Ngayong buntag tanan, kay galaan. Ani ay presentar nako ni mga sagbot no nga mga tambal. O kini ang bayabas tambal sa kalawasan no, daghan ni tambalan matud pa. Okay, daghan ng testimonya ani nga nangaayo sila. Kini pong excuse me, kini pong paragis labaw ng tambal mga igsuonan mao ni gikagubtan rong panahon na viral ni sa social media tungod sa ka-epektibo niining tambala. Matud pa nila herbal medicine makaigsunan ang atong panaghisgutan karong adlaw. Okay kini mao ni ang paragis no. Okay, swito naman tingali ang mga tao ani unsay gamit ining sagbota o kini po ang gabo no. Tambal po ni kay bawo na pumugunsa ni para asa ning gabon o hilibon pwede ni sa kidney problem mga kidney problem mga kaibigan sa lawas no. O kining uban ini kaning rabana o balbanog mao po ni ginainom sa akong mga amigo mga kaigsunan nga nangaayo daw sila sa ilang testimonya. Okay mga kaigsunan din hita mao ni ang balbanog o rabana ug sa uban pa usay ngalan nila niini lain-lain magngalan depende sa lugar ug asa sila dapita. Okay ni mao nga serpentina sa puning daghan pong nangaayo daw ani kay tambal daw kuno ni sa diabetes pod sakit no o daghan ni katambalan pod mga kalibanga o unsa pa diha o kini pong abgaw no daghan po ni tambal tambal po ni sa mga gikabuhi o unsa pa diha o ana pwede po ni sa giubo o pneumonia mga kaigsunan o pulmonya kaigsunan matud pa pero daghan naman naka-testimonya nga tinuod ni nga tambal daw ang mga sagbot no nasa YouTube makita nato sa social media si klase ang testimony og mao ni mga kaigsunan ang singana kaning lagundi tambag ubo ug kini mao ni akong nakuha mga kaigsunan sa akong pagsuroy-suroy 7 ka klase o 7 kinds mga kaibigan. Kaibigan na po mga higala di ay ayon kaibigan kay Tagalog na. Okay mao ni mga sagbutan no akong iplanuhan o akong tadtaron tipo-tipuon og akong himuong te og ipanghatag tapos sa mga kailara ay dili na to tagaan tong kaila kay peligro ta bitaw mga kaigsunan. Ako po'y muuna og testing og inom og unsay dagway o sa akong sakit ug maayo ba. Okay mga kaigsunan mao ni sila 7 ka klase nga herbal mga kaigsunan akong nakuha sa kasilinganan. Okay mao ni sila tagotlo ka buok akong gisuwayan ug akong imnon ni ako ning lagaon aron akong imnon puhon. Okay ug akong ipakita ninyo ang resulta ug naunsa na. Okay mga kaigsunan mao na ni akong plano karon ako ning manguha ko ini o pila ka dahon akong i-balance o akong tadtaron akong himuong tea aron og kinsay nanginahanglan nga mutumar di man ni makadaot no kay herbal na truly sa mga kaila lang nako ni patesting nila o akong sultian mauna ang tanuma akong gi-mix na tanan aron atong gamiton sa ato ang pamati no kay matud pa ang herbal di man ni makadaot no. Daghang salamat sa inyong pagsunod ug mayong adlaw. Daghang salamat po sa mga nag-subscribe. Okay.